Set 2. Di ka madula? Habis kayak kamu gabi. Booking. Klaro mo lagi na pag sa video mo dili. Klaro man oh. Yun oh. Kaya sa commercial break. Set game 2, game 2. Set 2. Kapay 200. Kapay 200, wala nagbola ng bola. Kapay 200. Ayan, yan. Yan, 50 ko yan. Sabihin daw tayo. Diyan maganda eh. Pagsugal mo diya. Piso, dugan tayo piso. Sige. Yan. Grabe si Yarn boy. Yarn. 20. 20. 20 ko. 40 lang ka. 20 ko. 20 ko yarn ha. 20 ko. 20, 40. 20, sige, sige to. Ito, abay na. 20 na. Parang magasukan ka. 20 ko. 20 yo. Ay. 20, 20 ro. Ano. Ana, yun ay pusulo po diyan. 20, 20 oh. Kapoy kang isada. Gigi. Lay. Daplin gamay yun. Ay, bugat mo. Uy, gordyahin ninyo. Di man kasabay si Dak sa plane. Landas ba? Ipit naman. Di kasabay si Dak. Kana raman o kanang jersey ro nang dula. Mahay po mo dula. Tong ipadula gyud na. So. Yawa ang isa tapulan. Ulan yung dagan, madrapan. Pero Ikaw rin sida kung makita kuya kay mambak na. sentro ni Buyi. Oh, kuya. Ang itang binta pero di makita. Tambakan sila. Timalasan og tabay eh. Pila na score mo? 2-0. Yan ang kalaro Buyi gibiin ang gudo. Ay, salamat. Abot ko siya dyan. Pasigaw na yung pili. Hindi na sila nakampo yan. Mabot to nga. Para hindi sila mapunta. Sila dog this game. Sila at kita dire. Bag nasigad daw ato. Oh, nagad. Kedua nih. Game 2 na ni. Sit 2. Dikit mga tagagmay kita. 1 to kuya pa ta, 1 to. Yep, score. Hayag ba man yung telepon kita ilaha. Ano. Night mode mo siguro. Iyatag-atag. Sugal, bikas. Sugal. Ay, yun. Ano dara bis ko gubot diri ko. Ay lapay to di na ta mag-jogging mo ra gyud pinistoryahan. Kamu may dua. Kamu may dua. Di ko pa jogging ang gihubak ko. Niya to ko may galili gabi yan nga way may ko. Isug-isug man sila bagising. Bitaw. Isug-isug sila yo. Ay, bay, bugat man. Tingnan bito na ko mga adik ang player. Bago. Sige ta jud ako dara og gina ko na. Gingnan jud ako yaw walo. Jud mo dili pa daugon. Meron istorya doon. Angka. Awa mo. Awa mo. Tambak naman. Awa mo. Dito dua ma. Away yan satisfy kayo. Tuka lang unsa kaya natin unsa to? Tantrums. Tantrums. Special child yun. Tantrum sa mga tiya. Ay, Lo, yung mga requirements mo lo ba? Ihatag sa kogma. Tantrums. ano na taginder barangay? Lay lang iya ka Ay, kaporok. sa mulak din tatawan. Sila ano. Spotted. Ray. Ay, yan ako check kayo. Tana gugo ko. Uy, sige.
Kana lut ko kang Christine. Tinag-away din mo. Ana din siya na. Yeah, Oh, libre kaya yun, mo siya makaka-story. Yeah, please. Pilihan na si Jis okay. Tira lang dak. Kay kulang man to siya buko. Ay, dili to. Ana man ko ba nga? Ana mo ko ba nakataka di siya istorya tiyan siya. Ta siya istorya kasuyaon man siya. Gagagbas mo. Ay mo tarong muka. Ay awa Bilbi. Yawa, ikaw mo. Ay kaya nakaabay ko. Pero balik kita sa mga yan. Good. Oo, ano ba? Way hago di. Ilang dula gapon sige everybody. Ilang dula karon perkan lang wala nang relax lang. Pag sila yawa everybody kapoy kaya. Na tira lang kay nakaway ko. May tira. Ano lang? Ipo. Ano lang 30 lang po. Gina kakarbohit gabi na lagi. Tapipo dai. Matay. Kaya pa, hindi yan. Gusto ko lumasukan. Di ba apil mo tag Hindi, sa 20. tres, beto no. Ah. Kapalangga ni Jamal eh. Di gayuma Ana, siguro. jud na. Mo ko may Eugene diri. Uy, dala daw. Pakaulaw ba? Dala daw yung cellphone. Ano sa yun? Ha, ako? Ay mal. Ay. Daplin sa Dili, basta ma-follow ninyo. Makuan. Oo, ana siya. Follow daw siya daw. Follow Parang gini. titimota. Kung dili ma-message lang ko sa muli ad-friend ko. Yay, dali. Naog mo dobi. Ti nga ta. Ay. Wa ba? Nagpaduulon ko to. Ano kaya ha? Paras mga pakaw. Awa mo. Malayo, malayo. Madua. Message ko gapo na gawa sa yahapon. Pasnog lang ka. Pasnog ka. Fuck you! Sinda yung mag-sticker nga. Ay, nasa agang ngiro. Ano ni mo? Hindi ko. Gawang. Yun ba no? No? First move siya no? Kaya wala mo ba na ko. Parang may dahilan. Maguyab yung luwa mo. Defense. Offense ay. Nasa to. Pero tantrums. Perminti ha. Tantrums. Tantrums. Grabe. Una ko kung Jamal doon maulaw-ulaw. Bro, asang ulo-ulo. Kamu dua, tabang mo asa umulan ninyo. Tutukan be. Be. Ay pahawa mo dito na mo check ka good. Hindi mo damay siya kabo. Not good. Tutok ka be. Dahil dito ka. Yung bapa na. Wa daki yung kabal sa lugbaw na. Wala uy, awa kayo. Kalau sa pa ring dula diri APF. 25. Ha? Opening 25. Ay bayanihan ay dunga. Sunod na, 26. Tawag ka. Na. Ayan yan. Dili, tawag ka. Ha? Uy, ano sila ko? Nag-opening naman to gapon. Opening, man. Nakurum lang mo. Kaka, opening sa meeting. Kaka, dyan mo ba? Ayaw ko yung surya nga na kay kinsa nag-meeting kamo ako. Okay, ikaw Oh. ka rin no. Ayaw ko yung ilara. Mudula na yan, kuya, bay. Kasi player diri ao sa taga-sulod. Kasi player sa taga-sulod. Team LA gani, Libro and Brony. Barangay. Oh, Sila ano, sila mao nagyapon. Team Tagalog gani no. My brother. Si mag-brother mag-ama siguro. Gusto ka ng dalang tao para magulog-ulog. Player ba ng mag-ama? Team LA gani no. Luis po, choosy po kayo. Ito ba lamig dito na mag-share ba yung mga away ang kalitan mo na medyo nagpabikila to gapon na kaya ang kalaban ang nag-cheer up sa kalaban ba
Nya hambugiro mo kasi kay nadaog na mamugod. Ja. Gawas dak, tira lang dak. Wala ra mo sa katong gita patong na uwa. Okay ra telo ipog mo gipadaog nagtama biya na inyong player nasuyop daan bago ning dula luoy pog ka. Gusto yan ang piit daw. Tunggal ang ato mga tingog dara ah. Oh, ba ni mo. Yeah, I want triggered hindi ay. Yan. Taas kasi dakot, tidugo nung gino. Isa labaw. Iner. Sa dak kalaban. Pinoy. Pinoy, madaog ta. Matara. Madaog ta. Gusto ko wag bumalan. O sabay ito. To you will never Gusto ko last pagmamahalan. too much. Sakra ang gabi eh. Upa. Sakra ang ribo. Nag-basketball, lubog. Balmon. May mga ikaw. Musta yung debate rin niya? Wala na tanda pero nag-screen na. Una, loko. Hindi ka Motor ako dito. Ano mo? Ulo kay Wa may Eugene dito. Ulo kay mga ba? Ako yun na be. Tira na to. Wala rin may kong tudlo sa mga ilang ba? Game. Apay